The great philosopher and writer Khalil Gibran once said, "Out of suffering have emerged the strongest souls. The most massive characters are seared with scars." Nga sa ato pa mga igsoon, gikan sa mga kasakitan, mibutho ang mga kalag nga kinaligunan. Ang pinakadagkong mga personalidad na puno sa daghang mga uwat sa samad. Adunay kamatuuran kining maong panultihon. Adunay mga tao nga maguba ang kinabuhi tungod sa naghinubrang kasakit, pero dili nato ikalilong mga igsuon nga ang mga kalisdanan sa kinabuhi mao baya usay makapalig-on sa tao. Kung magiyahan lang ug kung ubanan sa grasya sa Dios, ang tao nga muagi og daghang mga pagsulay, problema o kasakit, mugawas nga ligon o makinaadmanon. Kung subayo nato ang kinabuhi sa mga great athletes, at makita nga kasagaran kanila nakasinati o daghang mga pagsulay o kasakit sa kinabuhi. Ang rason, ngano nga mubarog silang ligon, taliwala sa dakong pressure, mao ang kaligon sa ilang sulod. Bunga usab sa daghang mga pagsulay nga ilang giagian. Nindot ni nga pahimangno, mga igsuon, ilabi na sa tanang mga ginikanan din ha. Ayaw intaw ninyo hatagi kapunay o kasayon ang inyong mga anak. Padak-a ug hulmaha sila sa mga pagsulay. Patilawa og kalisod aron sila makat-on sa pagbarug sa ilang mga tiil ug mahimong lig-on ug ligdong nga mga tao. Don't handicap your children by making their lives easy. Kini ang giingon sa usa ka respetado kayo nga psychologist. Ayaw himo ang huyang o lolid ang inyong mga anak pinaagi sa paghimong sayon sa ilang kinabuhi. Karong adlaw, gipasidunggan sa simbahan ang mahal nga birhen sa kasakit, Our Lady of Sorrows, Mater Dolorosa. Gisunod kinidayon sa kapistahan sa kadaugan sa krus nga maoy atong gisaulog kagahapon. Tungod kay gusto nga ipakita sa simbahan nga si Maria kabahin sa maong kadaugan ni Jesus didto sa krus. Sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, from the Gospel of St. John, chapter 19, verses 25 to 27, gisaysayan kita nga didto sa tiilan sa krus, diha si Maria nagbarog, kauban ang laing duha ka mga babae. Ang mahal nga inahan, wala mubiya sa iyang pinalanggang anak hangtod sa katapusan. The joy of a child is doubled for the mother. That is true. But how about the pain of a child? A loving mother would tell us it's more than doubled for her. It's more than you can imagine. Sakitan manggani og maguol kaayo ang imong inahan kun ikaw mapaakan og lamok. Unsa nakaha kung ikaw ilansang sa krus. Ang kasakit ni Maria, wala lang mahitabo dito sa krus. Gipanagna na kiningdaan ni Propeta Simeon, samtang gikugos niya ang batang Jesus dito sa templo. Kining bataa, gipili sa Dios alang sa kalaglagan o kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan, gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Ug yang giingnan si Maria, ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong
kasing-kasing. Luke chapter 2, verses 33 to 35. O mga isoon, kinigayod ang nahitabo. Dili lang kausa kung dili sa makadaghan. Sa matag higayon nga si Jesus gibebi ayo gipasakitan. Sa matag higayon nga siya gibudhian si Maria usab na pasakitan sa hilabihan. Lisod kaayo mga isuon nato sabton ngano nga gitugot sa Ginoo nga magantos ang tao. Apan sayre ninyo. Siya mismo ug ang iyang inahan nga si Maria nakasinati og munamunang kasakit. Gipakita kanato ni Jesus ug ni Maria nga ang kasakit mahimurang bililhon kun kini dawaton tungod sa gugma. O kun ang kasakit atong ihalad sa Dios, magdala pa kini kaluwasan kanato og sa lain pang uban. Adunay panultihon sa Ingles nga nagkanayon, shared sorrow is half the sorrow. Nasa ato pa ang kagulanan nga giambitan mahimong sayon ug gaan. Ug tinuod kini, sumala sa daghan natong kasinatian. Bisan unsa kadako ang problema, kaya natong atubangon ug pas-anon basta aduna kitay kauban. Ang Birhen Maria nagpakita kanato unsa ang tinuod nga gugma. Andam kini nga muambit sa kasakit sa taong gihigugma. Didto sa tiilan sa krus, si Maria nagpabilin ug nakighiusa sa tanang pag-antos sa iyang anak nga si Jesus. Siya ang modelo sa inahan nga dili gayon mo biya ug anak. Siya usab ang modelo sa tao nga dili gayon mo talikod sa kasakitan sa uban. Mga igsoon, kung doon na tayo problema, ilabi na karon taliwala ning pandemya. Kung doon na tayo bisan unsang problema, bisan unsa kadako, adto ta moduol ni Maria. Kay siya man ang gitahasan sa Dios nga mahimo natong inahan sa kanunayng panabang. Didto sa krus, gihatag ni Jesus kanato ang iyang inahan nga mahimo natong inahan ug dalangpanan. Ang Ebanghelyo nagsaysay kanato nga human namatay si Jesus sa krus, si Maria gipatipon pagpuyo sa tinun-an. Kinigyod ang gusto ni Jesus nga mahitabo ug nga atong buhaton. Si Maria atong pasudlon sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Siya kanunay ang angay natong sumbungan sa atong mga suliran, kay si Maria makasabot gayod sa atong kahimtang. At doon niya magpatabang, kay kun siya ang muhangyo kang Jesus, dili siya balibaran. The power and influence of a mother, you know it. And we always remember this. Out of suffering have emerged the strongest souls. The most massive characters are seared with scars.